kita ani sa atong palibot or naka-experience ta based sa atong mga relatives or mga friends nga na ka sinati og mga inani nga kaagi. So i-welcome nato mga ka-feelings kung unsay ikahatag ni Ate Jean nga maayong ideya para sa iyang mga pangutana sa atong later sender karon. Yes, Ate Will. So, subo no nga ingon pa pamalandungon nga naagyoy nailhan nato mga kaila kaparyentehan pa gani ang uban, Ate Will. Yes, Og Ate Jean. mga duol nga mga higala nga kita mismo nakasaksita nga ingana pud gyud ang mga choices mga gipili sa kinabuhi no. Nga gibaylo ang ilang mga anak, ilang mga kaugalingon nga anak dito sa ilang mga ingon pagitawag og hinigugma. Medyo kita nga magsudong, makaingon ta or makahukom gyud. Di na to mailimod do nga makahukom gyud ta nga unsa man wa may ayon ni nga tao ay ayon nga pagkainahan kay gibaylo ang mga kuan. Pero man gingon nga lain-lain pod og mga rason o di ba ka mga katarungan nga nung ang usa ka inahan nga nakadesisyon nga ibaylo ang bag-ong bathala sa ilang mga anak. Naay mga instances, Ate Will, nga mas gipili ang ingon pa bag-ong kaplag nila tungod kay ang mga anak pod bisan og giun sa pagdala sa maayo nga pamaagi medyo dili lang pud gyud makamao nga mopasalamat or di ba kaha mo appreciate sa kahago og sa mga sakripisyo sa ilang inahan Yes. na ay mga ingana. Naapoy nana nga dili maghatag og bili. Pero naapoy uban, Ate Will, nga susama sa atong letter sender nga medyo dili na pod siya kaingon gyud ka nga dili na siya makatarunganon kay kung buti mong hunaon 9 ka bulan nimo nga gidala-dala na sakripisyo gihapon na no. Pero pag abot sa usa ka tawo nga ingon pa bag-o nga siguro naghatag og kadasig or inspirasyon sa iyaha sa adlaw-adlaw, gibaylo or gikalimtan hinuon ang obligasyon niya isip usa ka inahan. Sa sa dinha nga sitwasyon masubo gyud ta, Ate Will, nga makasud-ong no. Yes. Naay uban pod nga dili man tuod biyaan pero maulagi na ang resulta sa mga anak na himong mga tawag nila sa una mga atsay, na himong mga sulugoon na lang Naapoy ko Ate Jane nga kanang tinuod ni ang gisulti nga kani bitang labi na wala ang imong mama kanang daog-daogon bitaw ka. Yes, oo. Maayo lang og naa sa ato ang og wala murag pahimuslan ka or mao lagi na maltratuhon. I-maltrate no. Oo. Mao nay nakapait karon no kung ing-ana ang mahimo nga kahimtang sa usa ka anak nga walay ingon pa dili kumpleto ang ginikanan or di ba ka walay kadaganan susama sa atong letter sender pero makaingon gyud ko sa iyang kahimtang since wala siya nailhan nga amahan medyo gi-injure o gikaya niya ang kalisod sa kamot sa iyang bag-ong ama-ama o sa iyang inahan nga klaro nga medyo wala nakahatag og kan sa iya no pahinungod sa iyaha or importansya sa iyaha kay niabot pa gani sa punto nga mas malala to, Ate Will, no nagkuan na og so kung ingana na ang reaction sa akong lawas dili na gyud pod lalim ang kahago o ang stress or unsa pa dinha nga mga experience ang atong naagihan. So mayo na lang gani kay naay mong mga apuhan nga maoy ingon pa ning rescue sa imuha. Napoy uban, Ate Will, makaingon nga nung gipaabot pa man sa punto nga ingana no nga madaot ang bata. Tungod kay kasagaran pod since naana lagi ka og galingon pamilya so medyo naana poy ingon pa boundary. Sa didto nga time nga na saksihan or nahibalaan siguro sa mga apuhan nga di na gyud ni maayo panahon na mao na toy pinaka-ultimatum nga sila na pod ang moamuma. Napoy uban, Ate Jane, nga inahan or ginikanan nga masuko kung in ang mga Pakialaman. apuhan o Yes, pakialaman sila. So, ay mga ingana. So dili niya ihatag kay wa na siya suguon. Wala na yung Murag mga may pagka-selfish gihapon nga Oo. kuan nga pamaagi. So sa imong pangutana nganong naa may mga inahan. Actually dili lang sa mga inahan no. Mostly sa mga experience na to ang dali nga ingon pa mutalikod sa obligasyon sa iyang pamilya na ay mga amahan pod. Pero Yes. mao lagi ni kuano mas ingon pa mas bugat or mas sakit nga pamalandungon kung mismo ang inahan na ang mubuhi Yes, sa iyang obligasyon. Lahi Ate Jane, no? Ang impact kung ang imong inahan ang mobitaw.
Yes. Kay sa papa murag dali ra mawala ang Dali ra ma-handle kung Yes. amahan. Pero og inahan, mao lagi na ginong giingon kay tungod kay ang mga inahan ang ingon pa mga lamdag sa pamilya. Kung wala Yes. walang inahan nga mag-amo magiya bisan pa man ugon sa kanegatibo ang mga butang or mga panghitabo sa palibot. Kung naa ang inahan nga ingon pa matarong nga naglamdag or nagiya sa mga anak, bisan pa og unsay kakulangon makaya or makaya sa mga anak nga isugakod or ipadayon ang kinabuhi. Pero sa iyang kahimtang karon kodos lang po ingon pa saludo gihapon ko sa imuha bisan sa nahitabo sa imuha sa imong na-eksperyensya wala ka nagtanom og pagdumot sa imong inahan. Actually tinud nga pagkaistorya. kuan Ate Gino, muray mo nindot kaayo sa imong kinaiya nga dili ka magdumot. Maog yun. Tinuod nga pagkaistorya Ate Will, kasagaran sa mga anak na naabondo na nga walay ingon pa gibuhian or walay gitanom nga pagdumot, mas makaarang-arang or mas moayo o hinuon ang dagan sa kinabuhi. Mao na ginaingon nato mga ka-feelings sa matagihigayon no nga kung wala o nato ang pagdumot, tinuod may katarungan ta nga mobati og ingana, pero ang pangutana man gud dinha worth it ba nga paantuson nimo imong kaugalingon tungod sa ana nga pagdumot, panghawiran nimo ang mga negatibo nga nahitabo sa imuha, panghawiran nimo ang imong pagdumot kay gusto nimo nga makabalos or unsa ba kasilagan gyud ang tao, pero ang pangutana din hangtod kanus ana nimo daladalahon when in fact human na nahitabo ang mga ang mga butang dili na bisan unsaon nimo pagdala og pila ka mga katuigan dili na to nimo ingon pa mausab, di na nimo to mautro. Ang Yes, pinakamabuhat na lang oo. yun nato is dawaton nga mauto ang nahitabo og makat-unta sa ing adto nga mga panghitabo. Mauna ang akong panghinauot at Wilnos dili lang sa atong mga letter sender, sa uban pa din nga naminaw nga may mga kasinatian or may mga kahiubos mga pagdumot nga gihawid-hawiran. Actually usa na nga bugat ang atong pagdala sa kinabuhi tungod kay naalagita anak kanang padayon ta nga ng hawid sa mga ingana nga mga pagbati. Dili man na ingon nga buhian nato or kalimtan nato is mawala pagdali or makalimtan pud nato ang experience tinuod dili, pero ang advantage lang man gud dinha is mas kaya or mas gaan dalon ang kinabuhi ug mas makakita ka og ingon pa nga mga positibo nga mga butang sa matag sitwasyon nga imong maagian kanang enlighten ka perminti ba sa pagbuhat og desisyon sa pagpili sa mga butang-butang. Kaya Yes, wala kay gihawiran. oh, Oo. na siya ay permi guidance. Wala no? wala kay gihawiran sa sa tawag gani, sa kagahapon. Sa imong pangutana karon para sa ako sa akong mga observation, siguro na ay mga tao nga ingana mas pilion nila ang bag-o nila nga kaplag over sa ilang mga anak tungod kay dili pa sila emotionally o mentally stable. Kana bang pagbati nga bisan pa og walay akong kauban, bisan og walay mo tabang sa ako bisan og walay mo suporta sa ako is makaya nako nga barugan. Kanang inga nga pagbati at will nga kanang nakarelay pa sila or medyo nag-agad pa sila sa kinsa pa nga mga tao nga makauban nila nga mga mag-push sa ila para magpadayon sa kinabuhi. Kanang ingana manggod nga kahimtang dili pud na nimo siya ingon nga madali-dali. Kung mismo sila sa ilang kaugalingon is wala nila nakit-an ang ilang kaugalingon nga bili. Wala nila nakit-an ilang kaugalingon nga worth. Kay bisan og unsaon na nimo pag sil sa ilang alimpatakan. Magtuman gina. Oo, kung sila mismo di nila ma-identify or di nila makuha nga bililhon gihapon sila bisan og sila ra walay ilang agdon or walay ilang sandigan. Mutuman gyud na sa ilang mga kagustuhan. So mauna kasagaran ang mga rason or ang uban pod ana Ate Will is didto nila na experience ang siguro kaharuhay or kalipay nga ilang Yes, gipangita oo. nga dili kaya nimo maihatag sa ilaha mao nang mas gipili nila depende gyud na sa mga rason or sa ila pong naagian. Yes, So correct. mao na din mao na yung mga kasagaran nga mga rason nga akong nakit-an sa akong mga pag-obserbar. So mao ra to akong ikaalagad sa atong letter Yes, sender. salamat Ate Jen og aduna po kay ikadugang no para sa atong letter sender karon og sa tanang naka-experience og mga
kung ano pa naka-experience og kanang pag Abandona. abandona or kanang wala na kag gilove sa imong mga ginikanan. Mhm. So niingon diri nga ngano ko no nga mapili gyud ang atong kanang mostly inahan or mostly gyud inahan man ning gi-focus niya no. Mhm. Kaya man siguro ang iyang nakita Ate Jane mo sa akong base sa experience sa among relatives or kana kaubanan nato no nga pilion ila ang mga step father or ilang ikaduhang kaplag kay dito ni sila nakasandig no Mm. og ilang gihuna-huna nga mas pabor o mas makahatag nila og kalipay ang usa ka kaplag kaysa iyang anak nga naaunta naghangad sa iyahan no. Mhm. So ila pang sa akong na experience nga mas pasakitan pa nila ang ilang anak. Mahadlok sila nga pasakitan ang ilang iyahang ikaduhang batlahala kay basin mo hawa Mahadlok Ate nga Jean. mabiyaan. Mahadlok siya nga biyaan. So inana na no. Mao lagi na atong nga Mm-mm. na-mention kaganina. Oh, so mo to giingon ni Ate Jean nga mahadlok siya. Dependent pa. Mawala ang usa ka lalaki sa iyang kinabuhi. So niingon ang atong expert nga bisan inaana ang atong mga na-experience sa atong mga ginikanan nga giabusuhan ta or gimaltrato ta. Pero kinahanglan gihapon nga ato silang i-honor. Yes. Isip anak. So, number 1 na imong buhaton is forgiveness. So, ang pagpasahatag og pasaylo sa atong ginikanan, mo to'y makahatag pod og kanang kagaan sa imong hunahuna. Mhm. And then, number 2, pray for them. So, ato po di siya. Bisan nasakitan ka, pero iampo di gihapon nato atong mga ginikanan nga nag-abuso sa ato. And number 3, replace your disappointment and sadness with acceptance. So, ibutang yes, nga atong dawaton ang tinuod nga panghitabo sa kinabuhi kay maayo man o dili. So, imo yung dawaton kay di naman na nimo mabakwi or di na nimo madiktahan sila. Di nimo kay mo ana naman to nga na ako'y kaugaling mong desisyon. Ako ning life. So di mo makabuot sa ko kay anak ra mo, di ba? Mm-mm. O nanay mga panultihon ni anak. So and then cultivate an attitude of comparison for the things your parent did right. So sa unang panahon, o sa bata pa ka, Sir Danny, di ba gipalangga ka kayo sa imong inahan? Yes. Oo, so wala pa siya kuan kaplag. Kaplag. So pinangga kayo ka. So katunaloy imong hunahon. Katunaloy ibutang sa imong hunahon nga kuan Ate Jane nga ang iyang mga maayong hunahon mo'y ipabilin nga sa iyang Good memories. iyang mga memories kay aron dili siya mag-hate. Then number 5, express gratitude for even slight efforts to show love. So pasalamat gihapon ka nga bisan katong mga kasakit no nga imong na-experience, katong pag-abuso nga imong na-experience, mutoy nakahatag nimo og kusog nga naay anak ka karon nakabut nimo ang imong kung unsa nakakaron di mapasalamat siya Ate Jean kay pinaagi sa iyang mga na-experience mutoy naghatag Naningkamot. niya og Mm-mm. pagpaningkamot aron maka-stand siya no nga as tao or na siya ay mga successful ang iyang life karon. So number last ko no, refrain from making disparaging remarks about your parents. So mugin pahinumdom sa mga anak nga iundang ginato ang paghatag og negatibo nga komento sa atong mga ginikanan kay ato man ang ginikanan di ba Ate Jane? Bisag unsa kadautan mo nagiingon lagi nga dili ta makapili sa atong ginikanan. No? Yes. Kung unsa gihatag sa ato unsa man na sila, so dawaton ginato heartily. Dili ta maghatag og komento nga kanang dauton nabitaw inaana Ate Jane naagi akong friend ana nga hatagan ni mo comment gid siya negative against sa iyang ginikanan. So dili di na maayo. Kay magkaunsa-unsa imo man na siyang ginikanan. Mhm. So mas maayo noon nga imo siyang hatagan og pagtagad or pagpasaylo sa iyang mga gibuhat i-remind lang pud siya no sa iyang ginabuhat sa imo hape mo nagiingon nga
mo kuan kuno ta padayon ang atong paghatag og gratitude or pag-honor sa atong mga ginikanan kung unsa bisan unsa sila, pero dili kuno ta magpabilin nga prisoner sa ilang mga dysfunctional Yes. kuan at Jen nga kanang mga kinaiya ba nga dili unta angay nilang gibuhat sa iyang pamilya. So ayaw pagpabilin lang dito nga inaana ka, magpabilin ka nga himuon kang slave, magpabilin ka nga himuon kang kuan ka ng usipay nga an ate Jen term anang gidaog-daog. Murag kanang himuon lang ka nga kuan nila kanang sulugoon ba? Ulipon. Oo, ulipon. So inaana dili ka angayan i-honor gyapon nato sila nga mga ginikanan kay di man lagi ta makapili kung kinsa gihatag sa ato as Ginoo. Pero ayaw pagpabilin diha. Pwede ka insakto ang atong kuan letter sender nga ni palayo gid siya kay dili maayo nga magpabilin ka diha nga napit. Kay mo man nagiingon nga personal dilemma daw na sa imo man ang problema man na sa iyang ginikanan. So ayaw pagpabilin kay di pud ta makasulbad nga mga anak ni ana. So mga ka-feeling o karon atong ipadayon ang pagbasa sa atong napiling quotes for the day nga gikan sa npinterest.com about inspiring purpose driving life quote. So nag-ingon sinulat ni Len Plagman, never regret a day in your life. Good days give you happiness. Bad days give you experience. Worst days give you lesson. And best days give you memories. So, atin dyan gamay lang pagpahalapad sa atong napiling quotes for the day. Yes, Ate Will. So maugid na ang padayon nato nga gina-encourage no. Matag usag gyud sa ato mag-agi og maot ang adlaw na uban maayo na uban na sakto ra na ay uban pod pinaka best. So matag experience nato sa adlaw-adlaw sa ato nang na-mention ka ganina no. Dili nato ingon pang ikasakit or ingon pang atong dumtan or ipanumpa na magyuban Ate Will nga panumpa na ko ning adlaw kay mauna ni oo. Right. Oo. Dili maayo ate Gino. Matag atong gipasabot ka ganina mga ka-feelings no nga matag higayon, matag experience nga atong nasinatian na agyud nay purpose. Siguro sa mga bad days mao to, mga lesson learned natay makatukunan. Sa mga good days mao nay kalipay nato no ang mga better or usab tong term ka ganina na apoy mga experiences nga makahatag nato og inspiration og naay mga experiences nga pinaka panghawiran nato mahimo natong drive kanang mga memories nga maayo mahimo natong drive para magpadayon pata og maningkamot pata sa sunod nga mga adlaw. So matag experience gyud nato ug matag kasinatian na agyud nay tumong usahay lang di nato matan-aw or di nato masabtan tungod kay nag-una na or nagpalabi na ta or nagpalamo na ta sa atong mga pagbati. So, Yes, tinuod Di ginano ta magmahay. nga ang tanan paghitabo sa atong kinabuhi na ay purpose ang Ginoo. tama. So karon mga ka-feelings padayon ta sa atong pagbasa sa atong Bible verse for the day. Gikan sa sulat sa James 3:5 nga nag-ingon, even so, the tongue is a little member, and boasteth great things. Behold, how great a matter little fire kindled. So, mo nag-ingon nga, gamay ra kuno kaayo ang atong dila at nga party sa atong lawas, apan, mo kini maka-ignite or mo kini makahatag ka nato og paingon dito sa kaparautan o kadautan kung dili tama antigo nga mupugong sa mga words nga atong ipagawa sa atong baba. Kay mo kini kung unsa ko na yung atong ibungat sa atong baba, mo kini sulod sa atong kasing-kasing. So mao nga giawhat ta sa Dios nga magmabinantayon ta sa mga pulo nga atong ipagawas sa atong baba nga di ta makahatag og kasakit sa atong isip kataw. Mao gyud. Yes. So tinuod gina Ate Gino kay ang atong baba usahay
di ta makapugong, di ba? Aha, Na- napay kung nakuha na natiwil nga ang dila walay bukog pero may pinakasakit nga makaigo sa imuha. Yes. Muna anong pasumbingay Mhm. nga mga panultihon sa atong mga elders nga pinakakusgan ko no ang dila, Ate Jean. Yes, bisan wala to ay bukog no pero sakit kung mao na mo igo. Yes. So, mo ni nga kuan the best nga atong kuano pagpahinumdum karon ning kahaponon nga kinahanglan kung mosulti daw ta ato sang huna-hunaon kung dili ba ni makahatag og kasakit sa atong isig katawo nga atong bungatan og pulong nga kuan ka nang ma-harsh mi Ate Jean nga makahatag og kasakit kay mas maayo pa kuno nga bunalan ka o pasakitan ka kaysa mga words Buhian og istorya. magkabuhi kag istorya nga dili mo nagingon na term Ate Jane nga dili makaon og iro. Maog yun. Yes. So tinuod na no nga ang mga pulong nga atong mabati nga dili nato madawat magpabilin sa atong panumduman. Right mga ka-feelings, ug wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon. Hantod na lang ugmang adlaw sa atong panag-uban-uban ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. Ug kini si Ate Vel, ug uban sa atong kontrol nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.